Balitang Davao City gapunta mga sama kay Girespondehan sa kapulisan ang usa ka komosyon human nga usa ka lalaki ang matud pa nakamugna og kagubot sa usa ka establisyemento dapit sa bangko sa Philippine-Japan Friendship Highway sa Sasa, Davao City alas 10:50 sa buntag, Mayo 15, 2026 adlawng Biyernes. Sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office kon DCPO, giilang lalaki nga si alias Joyo, 34 anyos og residente sa Mangagoy, Bislig City nga giingong nga dunay mental condition. Samtang sa video nga kuha ni Justin Lape na matikdan nga amaong lalaki naghubo na og nakadamyos matud pa og usa ka taxi diin nabuak ang windshield niini human giambakan. Dibalik sabdayon sa kalsada among lalaki og misaka sa usa ka barikada dayon naglakaw-lakaw sa kalsada samtang dunay mga sakinan nga nagdagana. Gani paspas kini nga giaksyonan sa kapulisan og gidala gilayon kini sa Southern Philippines Medical Center Institute of Psychiatry and Behavioral Medicine kun SPMC IPBM alang sa dugang medikal nga eksaminasyon. RMN